Bisan paman kung opisyal na nagsugod ang panahon sa tinguwan kung rainy season. Nasinati gihapon ang kainit o kaigang sa panahon nunot sa monsoon break. Karong adlawa ang gihapon sa 40 degrees Celsius ang heat index sa Sugbo. Inon matod sa pag-asa ubay-ubay nga mga dapit karon sa Sugbo ang nakasinati og localized thunderstorms. Subay nini makasinati og ubos-ubos nga temperatura amang mga dapit apan lagi sagad sa mga localized thunderstorms. Mulanat lang og tag-usa ngantos 2 ka oras sa pagkakaron wa pa usay LPA o bagyo bagha na mamahimong makapakusog og balik sa hanging habagat. Kanang areas no nanatay gi-issue ng thunderstorm advisories like sa portion of Sugbo na and rest of Visayas. So kanang area is nakapil silang temporary relief because na ay chance na makasinati silang moderate to occasional heavy rains.